Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy og Lola Hubag, maayong hapon diha ninyo, mga idol. Ingon man, sa mga tigpaminaw o gatanaw ning inyong programa online. Palihog, taguan nilang ko sa pangalang Mela. Taga Cebu City, 40 years old, single. Pero naay boyfriend, mga idol. Kining i-share ko ninyo nga suliran. Kabahin kini sa akong silingan. Daw igso na ang among turingan, mga idol. Actually, magtiayo ni sila. Nga suod ko kaayo. Ang tawag na ko nila, ate ug kuya. Daw pamilya nami, mga idol. Ayo! Ate Els? Ayo! Dayon, Mel. Te, sudan o. Uy, adobong manok. Salamat, Mel, ha? Uway sa payan, te. Hurot na pong kanon iniron. Manambok ta inig samot ba? Okay na nang manambok, te, uy. Importante, busog. Maog yun. Kuya Tutoy og Lola Hubag, inana mi nila ate Elsa. Pirming maghinatagay, ilabi na sa pagkaon. Maunang suod kaayo mi. Alang nako, daw mga igsuon ko na sila. Ate og kuya, mga idol. Apan, usa ka adlaw ana, dihang niadto ko sa ilahang balay. Ate Els! Kuya Orlan! Mingaw man. Nanglakaw ka sila. Ate Elsa! Mel, dali. Dayon sa... Mingaw lagi, kuya. Si Ate Elsa? May gilakaw si Elsa kadali. Ay, di ay ba? Kuya, magkuha day ko sa platong gisudlan sa sudan gahapon. Mel, Kuya, unsa gud ni? Nganong nigakos kinako? Nganong gikisan ko nimo? ang tinuod. Mahal ta ka, Mel. Wala na kong mabuang ban pagbatia. Buhi iko. Please, Mel. Tagay katumanan kinigibati ko nimo. Unang-una, dako kang minyo. Ikaduha, may boyfriend ko. Boyfriend nga tuwa sa layo. Siguradong may lain po tong uyab. Please lang, kuya. Ayog ko ba ang maayo kong pag-ila ninyo? Ate o kuya ang pagtagad ko ninyo. Daw pamilya na ta. Sa ato pa. Huwag gani katumanan kini akong gibati diha nimo. Husto na, kuya, please. Lain kayong paminahon. Sige. Kung dili gani ko nimo sugton, magpakamatay ko. Unsa? Samot kang makasalaan sa Ginoo, kuya. Kung mahimo, wala ka ng gibati mo na ako. Dili na ko kaya, Mel. Babuang ko. Kaya ha, kidiligid pwedeng maging kita. Huna-huna po ang imong asawa, kuya, uy. Maluoy ka na, Ate Elsa. Kuya Tutoy og Lola Hubag, sa inato lang kadali, nalamatan ang among maayong relasyon. Nagtuo pa naman ko nga inigsuon pod ang pagtagad nga ginapakita ni Kuya Orlan sa akoa. Unya di ay to. Tapaw lang ang tanan. Kay deep inside, may lain siyang tumong. Sukad ato, mga idol, nalahi na ang tanan. Dili na ko komportable nga makita og makauban si Kuya Orlan. Ti Els, ikaw man di ay? Sa balay pa ni hapon karon, ha? Ayaw na pagluto diha. Ha? Kuante, nakalungag na baya ko? Dalahan ng imuhang kanon sa balay. Dito ta mangaon. Sige, ti Els. Aris ako kay magsugod na kog luto. Sige, te. Adora ko niya. Ay,
Imbes naglikay ko nga makita si Kuya Orlan. Dito naman noong ko pa ni hapunon. Mel, nagtimi-timi ka magod diha. Wa ka ba ganahis akong giluto, Mel? Ha? Giganahan ti oy. Kalami ani a. Mubuylo ko rong taod-taod te. Pagbusog yun. Belo, sudan. Ha? Diha lang kuya oy. Mukuha lang ko. Sige na, kuhaan na. Sige kuya. Naunsa man si Kuya Orlan oy. Showy man kaayo. Ay. Mel, nabusog ka? Nabusog syempre. Lamig gud mo luto imong asawa. Mel, katong giingon ko nimo. Kumusta na to? Unsa? Wa kang iluhing na minaw si imong gisulti kuya. Please, Mel. Mahal ta ka. Undangin ako. Pag-focus sa imong pamilya kuya. Ayaw guba ang imuhang pamilya. Kuya Tutoy, og Lola Hubag. Gusto na akong likayan si Kuya Orlan. Kaso, dili ko kaiwas. Ilabi na nga close me sa iyang asawa. Tawgon ra ba ko mga idol kung mga una sila? Og isip respeto, mapugos ko og adto. Pero, mula ka rapod ko dayon, kay tapad raman ang among balay. Og hangtod karon, nagsigi paghihapon ng panguyab nako si Kuya Orlan. Gani, ako na siyang giingnan na kung dili siya muundang, dili na gyud ko moadto sa ilaha. Ang ako araman good mga idol, nga dili ko gustong maguba ang among relationship as silingan or pamilya. Unsa man kaha ang maayo kong buhaton, aron dili na ko samukon sa bana ni Ate Elsa. Palihog Kuya Totoy og Lola Hubag, tambagi ko ninyo. Daghan kaayong salamat and God bless. Ang inyong magtatampo, Mela, nga taga Cebu City. Maing hapon sa tuang letter sender si Mela, maing hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha, Kuya Tutoy, ug nimo pod my loves. Adlaw kita karong Lunes, Abril 3. Holy Monday. Dili ta karon sa ato ang letter sender nga si Mela, nga taga Cebu City. Tama na imong gibuhat nga giingnan nimo siya nga bawal, dili maayo makagubaw og pamilya o makasala mo sa Ginoo. Di ba la? Mauman, kana imuhang gibuhat nga paglikay sa iya haday sakto kaayo na. Ang pirming pag-remind sa iya nga, hoy, minyo ka. Hoy, close kaayo na ko imong asawa. Sabay patang mangaon. Unya na day kay inanang pagbati nako. Gituring pa nimo siyang igsuon, kuya. Pastila na. Kung magpadayon siya, i-remind na po siya balik. Likayi siya, the best reaction is no reaction. Ayaw tumana iya mga gusto kay, syempre, kabalo makang mali. Dili gud mong padayon dapat ana. Ug ayaw padala sa iyahang ginaingon nga magpakamatay siya kung dili nimo sugton. Pagpanghadlok ra na niya nimo day pakonsensya. Kung magsige na gyud siya, pwede na mistoryahon iyahang asawa. Kay nanam ko'y issue, nanam ko'y problema. May tatagwala pa kay pwede rin nimo kuanon, nanam magpadayon mo sa inyohang maayong relasyon. Pero karon hinahinay mang giguba niya, so wala tayo mahimo ana. Ingna siya day nga kuya. Kung dili gani ko nimo undangan na ni imuhang kabuang, mapugos yung kong sulti ani sa imuhang asawa. Lisod pod maabot sa point nga na mahitabo nga dili maayo nimo, unya wala kay laing gisultihan, unya worse na kayo yang gana nimo, di ba la? Maumanday, dapat aside na mo ni Kuya Tutoy, dapat naa pa kay laing sumbungan nimo diha sa Cebu nga close baro nimo nga kasultihan nimo ana imuhang sitwasyon kay dili gyud imposible day nga naay daotang mahitabo ba, advance thinking ta. Ilabi na kung ang desire anang lalaki diha nimo gaurus-urus gani day. Kay ikaw ba isa sa imong balay, oroy kung mayawaan ang utok atog sudlon ka diha day hilabtan ka. Yes, kasagaran mo na ginahitabo ro karon. Di na nila makontrol ng mga feelings mo nang gamitan na nila kusog, gamitan na nila dahas, gamitan na nila dili maayo para lang mahatagag katumanan ang ilahang mga gusto.
Yes, maong pangandami ginaday ay gyud paglimot-limot og lock sa portahan, ay gyud kumpiyansa day. O kay kalimot letter sender Mela nga mag-ampo. Basin ay padapa ning ampo. No? Gamitan ni Lord og kuan ba miracle nga ang iyang gusto sa imo ha. Paingon pangadto sa iyang asawa. Mao man kana bang ma-realize unta niya nga minyo na siya, na siya'y mga anak, ug kanang iyang gibate, purely uwag lang. Pwede ra na diha pabuton anytime. Naagi sa pag-selfie, dili na kinahanglan nga makigrelasyon pa sa laing babay. Pag-amping lang day og pag-ampo. Daghang salamat Inday Mela diha sa Cebu City. Ikaw diha my loves, kung na kay suliran sa kinabuhi, gugma, o unsa pa mang matangan sa suliran nga gusto nimong ipaabot, din hinamo ni Kuya Totoy, ayaw lamang kaulaw sa pag-share ni anak kay pwede ra kaayo kang mangalyas. I-PM lamang ko, Lola Hubag, Love Radio. Salamat sa imo pagpadag sa what letter sender. Salamat sa imo pagsalig nitong programa. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always!